existing loan to siya, ma'am, no? Yes Last po. March pa to. Yes po, sir. If ever po na siya existing loan, kailangan po na niya ipa-check, no, sa pinakaduol nga branch kung kanus mahuman or kung kabalo siya kanus mahuman ang iyang loan term. If Okay. ever po hapit na mahuman ang iyang loan term, due for tab offsetting na ni siya, ma'am, no? Yes So po. i-fully pay ang atoang loan pero i-deduct ni siya sa atoang savings. If ever po, ma'am, na dugay-dugay pa mahuman ang iyang loan amortization, dugay pa mahuman ang iyang loan period, mas maayo nga apason niya ang iyang loan kaning loan due, no, kay para maapas niya ang payment dili magdako ang iyang penalty. Okay. Kay if ever po na dugay-dugay pa ang iyang loan mahuman iyang loan amortization, pag mupatong na siya 6 months, ma'am, na walay payment, due for tab offsetting na punta siya. Okay. Salamat kay sir. Ikaduhang pangutana sir gikan kang Shirley Parial ingon pa niya unsa ang process sa pag-apply isip usa ka low wage earner. Unsa man ang iyahang applyan, ma'am? Siguro As sir sa member akong pagkasabot ani sir atoang- is I think sir kanang loan po sa pag-ibig po. Okay. If ever po, ma'am, interesado ang member, no, or si ma'am or sir nga mo apply for loan, ang kinahanglan lang niya dili na siya mag-matter, ma'am, kung minimum wage earner lang siya for as Okay. long as naa siya 24 monthly contributions ug naa siya source of income, no? So if ever qualified si ma'am or sir for loan, mag-apply lang siya sa pinakaduol na branch or if familiar siya sa ato ang online services, mag-apply siya through online. Ma-approve gyud kita, ana. Ang Okay. kinahanglan nato loan form, at least 24 monthly contributions, source of fund nato, no, or katong ginatawag nga to nga payslip, 2 Yes. valid IDs ug ang ato ang cash card. Okay. Daghang kayong salamat sir. Doon na pa'y pangutana si Sir si Ray Omeng Ignacio. Pangutana niya sir, unsa ang mga proseso aron ma-avail ang foreclosed housing loan? Okay. If ever, ma'am, si member, no, Yes po. interested siya sa ato ang mga foreclosed properties, every month or every 2 months, ma'am, na ay gina-post ang ato ang housing hub sa ato ang official website at Yes. www.pagibigfund.gov.ph. Ang kailangan buhaton ni member, i-download niya ang file, mangita siya dito balay or area kung asa siya interesado. Okay. Kung naa siya makitaan, personally i-visit yun niya kay para makita niya ang kondisyon sa balay. If ever po na interesado na gid siya, mag-file siya sa ato ang housing hub, mag-bid siya. Ang iyahang bid is mag-prepare siya og 5% sa iyahang bid price, no? Mahulog ni siya as down payment. Okay. If ever madaog si ma'am or sir or si member na if ever siya ang madaog sa bidding, ang kaning 5% niya nga bid fund, mao ni siya ang mahulog nga down payment. Ana siya mga succeeding processes, no, na kailangan niyang isubmit. Mag-submit siya 2 valid IDs, Yes. iyahang source of income, kana siya. Okay. So if ever makompleto na to niya, mahatagan na siya authority to move in, ana. Okay. Salamat kayo sir. Laing pangutana sir gikan kang Jeffrey Monteverde ingon pa niya, pwede ba may mag-file og calamity loan unsa sad ang mga pamaagi aron ma-approve? Okay. Si calamity loan, ma'am, pwede gid kaayo ta mag-file, ana. Yes. If in case lang po na ma-declare or ma-declare under state of calamity kung ang ato ang area kung asa taga-puyo, no, or maka-experience ang ato ang area og heavy rain, Yes. flood o unsa pa ng calamity na, no. So if ever pwede kaayo kita mo apply, ana, o calamity loan. Ang kailangan lang po nato, if ever naatay existing multipurpose loan Yes. or short-term loan na ginatawag nato, kailangan updated ang ato ang payment usa ta maka-apply for calamity loan. Ever po na akitay housing loan, pwede nato ni siya pagsabayon. Kailangan lang jud updated ang ato ang payment sa ato ang mga existing loan bago ta maka-apply for calamity loan. Okay. Salamat kaayo sir. Napay laing pangutana din higikan kang Joy Vallega. Pila ang bayad kung mag-avail sa loyalty card? Okay. If ever po na interested mo mag-apply for loyalty card, no? Yes po. Ang ato ang payment po is 125 across all branches po na siya. Okay.
no? So Matinda, Bahada and Lanang branches 125 pesos po ang ato ang loyalty card. Okay, salamat kay sir. Sir, naapay laing pangutana dinigikan kang yani, ingon pa niya maka-open ba og MP2 kung walay MP1 ug unsa daw kalahian sa MP1 ug MP2 sir aron masabtan sa atong mga listeners po. Ipo. Si kaning ginatawag natong P1 ma'am or regular savings, mao ni siya ang ato ang mandatory savings program, no. Okay. So kana siya under RA 19679, Yes. especially kung employed ta dapat naakitay pag-ibig regular savings. Mao ni siya tong regular deductions nato sa ato ang mga employer. Okay. If ever pod self-paying ta, required ta mo bayad og 200 pesos. Okay. Si MP2 ma'am, Yes. dili ta pwede mo avail ana unless wala tay P1. Okay. So ang requirement number 1 ni MP2 po ang requirement number 1 ni MP2 dapat naakitay at least 24 monthly contributions pod sa ato ang P1 before ta maka-avail og MP2. I Si see. MP2 ma'am, voluntary savings program lang na Yes siya nga mas taas ang dividends na gina-earn versus P1. Pero dili ta pwede mo avail og MP2 kung wala kitay P1. Okay. Sir, next question sir, makakuha ba daw og discount inig mo palit og tambal using loyalty card? Yes ma'am, actually naakitay local partners no o national partners. Si Rose Pharmacy po naatay makuha discounts dira. If ipakita po nato ang ato ang loyalty card plus. Yes po. Okay. Sir, wala na ko ilaing pangutana sir not unless napakay mga announcement po gikan sa Pag-ibig Fund Davao. Okay. So far ma'am wala man. Ang ako lang i-announce lang ma'am no. Yes po. Ongoing kihap po ng ato ang pagdawat sa penalty condonation Okay. para sa mga employers na may unremitted savings no. So sa mga employers, mga owners, business owners, mas maayo nga kung kabalo kita nga naatay unremitted membership savings ato ang mga tao, applyan na nato ni siya kay para ma-waive ang ato ang penalties. So mo lang ta siya ma'am. Open gihapon kita sa Pag-ibig Fund Davao Bahada branch diri sa Bormajeco compound, second floor. Open ta from 8 to 5 Monday to Friday. Daghang salamat ma'am. Have a nice day and stay safe.